phone camera sa pipila ka mga nisalmot sa Beacon 2026. Nagaguba tungod sa lasers nga gi-install para sa mong kalihukan. Malasa. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni Katlopang Crystal Joy Felerca. Live report. Crystal. Gipahigayon ang duha ka adlaw nga Bicon 2026 sa Mactan, Newtown sa Lapu-Lapu City kun diin nagtapok ang mga sikat nga mga Bisaya content creators ug influencers. Ang Day 1 sa mong kalihukan gipahigayon niadtong Sabado, Mayo 30, samtang kaghapong adlaw, Mayo 31 ang Day 2. Sa wa pagisugdan ang Day 2 kaghapong adlaw, gipahibaw sa organizer pinaagi sa ilang social media page nga doon na sila'y nadawat nga reklamo gikan sa mga nisalmot sa mong kalihukan adtong Day 1 nga naguba ang ilang mga phone cameras human maigo sa laser light nga gi-install sa entrance. Tungod sa nahitabo, nangayo og pasaylo ang organizer og nipasalig gatang tango na ang maong laser light sa Day 2 aron nga dili na daghan pa ang makasinati niini. Sa maong post mismo, nanggawas usab sa comment section ang mga attendees sa Day 1 nga nagub-an kundiin sagad kanila mga iPhone users o gipakita ang sitwasyon silang mga kamera sa pagpamatuod nga nangaguba kini. Usa sa gireklamo sa mga biktima nga walay warning nga gibutang aron unta sila mapahimangnuan. Base usab sa maong post, wa pa mohatag o pamahayag ang organizer kung unsay mga lakang ilang pagabuhaton alang sa kadto mga nagub-an og phone cameras. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ng ubo, hilan at tabad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felerca, XFM News. XFM report. Santone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.